Are mi diri. Asa Junel say? Tapa dito. Ayan. Ang tinangkong nilabong nagsugod. Padalhin sila ani kaugma. No, napay mga galay sa kamote, daghan kaayo. Oh, magdala. Adto mi sa unahan, guys. Tan-aw na mo kung naa na bay unod. Awo diba? Namuwak na? Namuwak na. Ari kung tadari unahan. No, namuwak sad Another flower. Napagida ato unahan. Sugda na namang pangawat, guys. Taga-tanaw na mo. Bagtukon na diri nga kuan Mangita tagamot say. Nabay unod. Kung wala say ato ta sa liong. Mung gani pagkuan di. No na? Puti ni diri, napuda ari Nakita ra. So ayan guys, nanay nakita ako manghod. Ako, okay na makaon na. Be. Unya ni hugasan og tubig inig kahuman. Shoot. Shoot. Daro. Ni usa nakita no. Naya karon di mapugtod. May lagway wati ni guys kay talawan kay kugwati. Sa Tagalog pa bulati ko no. Taslakan kay ko og kuan. Bulati guys or wati. Taslakan kay ko ana. Yan. Di ka siya tantong dako. Pero okay lang. Hanap pa kami ng ibang gamot-gamot. Mga ugat-ugat. So, ayan. Cute kaayo. Lungag na Saan taman? Cute kay siya guys. Hanap pa tayo. So, ayan guys. Nana ko nakuha sa kabuok. Color pink. Yan. Malaki. So, dato dress bagba guys. So, nibalhin de medritika sa baol kay katamong giadtuan ganiha wala kaayoy kamote. Yan. Nibalhin lang medri sa pikas guys. Tanom ni na magbalik. Yan guys, na ako'y knockout dito Dako kayo. Yan. Napagdidiri Yan, kukunin namin ito. Color pink. Hanap pa tayo. Bunbunan naman siya yuta og balik guys. Ano say? Ano kayo nakuha say? Asa mo nakuha? Wala, manhiman, wala. Okay. 1 hour later. Nakauwi na kami. Ito na ang lahat na nakuha namin kamote. Yan. Sagol na ni siya, pink ug puti. Nakadaginot pagid guys. So uban nagi gagmay no. Di malikayan maapil gid siya. So syempre kay harvest, so gikuha na lang. So gasan sa nina mo guys. Ayun na guys. Tak-ang na nako. Dayon takluban kay para maluto ni siya. Dali ra ni siya maluto guys. Kay labi na kusog ang siga sa kayo. Yan. 5 minutes luto na ni.